Salmo 37, 1, 2, ngadto sa 3. Ayaw pasuka ang imong kaugalingon tungod sa daotang mga mamumuhat, ni ikaw magmasinahon batok sa mga tigbuhat sa kadautan. Kay sila sa madali pagaputlon sama sa sagbot, ug malawos ingon sa lunaw nga herba. Salig sa Ginoo ug pagbuhat ug maayo, aron ikaw mopuyo sa yuta ug sa pagkatinuod ikaw mapakaon. So gitudloan ta dinhi nga dili ta angay masuko or masina sa mga mamumuhat ug dautan, kay ingon ang Biblia kita may kinutuban. Dayon gitudloan ta sa verse number 3 sa pagsalig sa Ginoo ug pagbuhat ug maayo, aron ikaw mopuyo sa yuta ug pagkatinuod ikaw mapakaon. So ang kanindot, palungtaron ta sa Ginoo dis kalibutan ug iyatang proteksyonan, iyatang providean sa atong panginhanglan.